Maayong gabi kayong tanan mga kaigsuunan, and then anihan usab kita karon sa ato nga sinimana nga tulumanon nga ato ang gitawag og pamalandong sa ebanghelyo sa Domingo. And then ang ato ang ebanghelyo atong pagkutluon diha sa ikakatluag tulo nga Domingo sulod sa tuig sa atong liturhikanhon nga kalendaryo, Cycle C. And then, dili sad nato kalimtan nga mausab kini ang gitawag og World Day of the Poor. Sa ato pa, ato sa hinumduman, ato sa iampo, ato mga kaigsuunan na naayong taon karon nagkalisod, and then naa sa kapobrehon. And then, ang ato ang ebanghelyo, ato kining pagkutluon gikan sa ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 21, versikulo 5 ngadto sa 19. Ang Ginoo mana kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas, himayaw ni kao o Ginoo. Dihay pipila kanila nga nagisgot bahin sa templo. Kung unsa kini katahong, tan-awon nga gidayan-dayanan sa maanindot nga mga bato, og sa mga gasa nga gihalad ngadto sa Dios. Ug unya miingon si Jesus, kining tanang nakita ninyo, apan moabot ang panahon nga walay bisan usa ka bato nga magpabilin sa nahimutangan niini, ang tanan tumpagon gayud. Magtutudlo, nangutana sila, kanus ba kini mahitabo? Ug unsa man ang ilhanan nga magpaila nga moabot na ang panahon nga kini matuman? Si Jesus miingon, pagbantay kamo, ug ayaw kamo palimbong, kay daghan ang muanhi sa akong ngalan nga mag-ingon, ako mao si Kristo. Ug moingon usab, miabot na ang panahon, apan ayaw sila tuhui. Ayaw kamo kahadlok kung makadungog kamo mga gubat o mga kagubot, kay kining mga butang nga kinahanglan nga mahitabo gayon pag-una, apan wala kini magpasabot nga duol na ang katapusan. Mipadayon siya sa pag-ingon, ang usa ka nasod makigubat sa lain nga nasod, ug ang usa ka gingharian mosulong sa lain nga gingharian. Mahitabuon niya ang makalilisang nga mga linog, gutom o kamatay sa tanang dapit, ingon man ang makakahadlok nga mga butang o mga dagkong ilhanan gikan sa langit. Apan sa dili pa mahitabo kining mga butanga, dakpon kamo og lutuson, taralon kamo ngadto sa mga sinaguga ug unya bilangguon, ug dadon kamo atubangan sa mga hari o sa mga punuan ngadto kanako. Mao niya kini ang higayon nga makasangyaw kamo sa maayong balita. Sa dili pa kini mahitabo, usaha ang inyong hunahuna, nga dili kamo mabalaka kung unsaon ninyo pagpanalipod sa inyong kaugalingon. Kay hatagan kamong igsusulti o kaalam na walay usa sa inyong mga kaaway na makatubag o makapanghimakak. Budhian kamo bisan gani sa inyong mga ginikanan o mga igsuon. Ingon man sa inyong mga paryente o mga higala, o patyon nila ang pipila kaninyo. Magdumot kaninyo ang tanan tungod kanako,
apan walay bisan usa ka buhok sa inyong ulo nga mawala. Pabilin kamo nga malig-on, kay niining pagiha maluwas kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo daaygon ikaw o Kristo. May suon sa ako nang gikaingon World Day for the Poor sa ato pagpahinumduman ta nga sa sinay pagpahinumdum nga ato sang obligasyon sa pagtabang labi na niadto sa ato mga kaisunan nga nagkalisod. Labi na karon dinhi sa Cebu nga grabe ang mga katalagman nga naabot, no? Linog ngadto sa norte, nga karon sad bagyo baha, nga pipila ang mga damage, grabe mga damage sa mga kinabuhi nga angol sa guban pa. So, nindot sa noon pud kaayo tan-awon sa tungod usab niini daghan sa kaayo ug nahagit usab sa kada usa kanato kini ganing pagtabang, no? Maka pa-inspire sad, no? Sud-ungon labi na ato makita pod sa mga Facebook, no? Katong usa jud ka bata inugdom mo ato na viral na 50 ka buhok yang gitabangan niya 15 anyos nga bata, very inspiring na viral sa na siya. So mao ni nga nindot ba kaayo ang gihulagway sa Ebanghelyo nga moingon maguba ang templo. Why usa ka batong magpabili ni ana? Ya ang aminaw na mga Hudiyo ang templo sentro biya gyud sa kinabuhi sa mga Hudiyo. And then makadungog ka sa mao nga panagna ni Kristo. Dako kay nag-impact ngadto kanila. Unya ang Ebanghelyo naghisgot sad og mga katalagman nga moabot. So nga muhulagway nga makapahadlok dayon sa kada usa kanato. So normal og unya matawag nato og tawhanon nga kinaiya mao ginaang ato ang bation dili ba mga kaisunan? Labi na nga kamo nga nabiktima sa bagyo nga bag-o pa lang sa Tino o kamosab nga sa linog nga hangtod karon nagya po mga aftershocks dili gyud lalim. Apan ang ato ang Ebanghelyo nindot sa kaayo last part sa Ebanghelyo kana bang assurance gikan sa Ginoo na ang assurance gikan sa Ginoo nga mingon apan walay bisan usa ka buhok sa inyong ulo nga mawala. Kana bang nga way pagtugot gikan kanako? This is an assurance nga bisan ang buhok way matagak nga dili pagbuot ug wa siya masayon. Ingon ana ta kabililhon at ubangan sa Dios. Nya ang Ebanghelyo nagpabilin nga mingon, pabilin kamo nga malig-on, kay niining paagiha maluwas kamo. So ang kahadlok, ang kalisang usahay mao kini ang makapawa sa ato nga paglaom. Nindot pug kayo kay niya pa kita karon sa gitawag nato Jubilee year, reminding each one of us that we are the pilgrims of hope. So kaninyo nga mga nabiktima, dili kita magpakawa sa paglaom. Kaninyo nga nag-antos karon tungod sa trahedya, sa baha, sa bagyo, sa linog. Normal mahadlok ta. That's how to be human. Sahay,
makapangutana ta asa ang Ginoo ug nganong kita pagiyon ang naapektuhan. That's normal. Pero ang Ebanghelyo mingon, wala mawala ang paghigugma ug ang atong pagkabililhon at ubangan sa Dios na bisan gani ang atong buhok gikwenta sa Dios. And then ang atong Ebanghelyo mingon, ayaw kamo pagpadala sa kahadlok o sa kalisang, pabilin kamo kanako. Mao ni nga nindot kay ni nato sa nga pamalandungan. Sa amua nga matawag na to, pundok, na lang ko i-share ninyo. Sa muang pundok sa mga pari sa Balamban o Asturias, gitawag na namog Back 7, Balamban, Asturias, Clergy. 7 kilometers from Balamban to Asturias. Sa bagyo nga Tino, kahibaw mo na dakog damage ngadto sa amo ang lungsod. Daghan ang nangamatay, daghan ang mga balay, hantod gani karon. In fact, maglisod pa manggani pag-agi sa Trans Central Highway, nakaagi ko kausa lisod risky gyud guys nga tanan. Grabe ang landslide. Napay uban gani sa bukid nga di pa gyud masulod. Grabe. Makakita ta sa Facebook, sa mga post sa mga Facebooks ni ana mga kaigsoon. Mauna nga kaming mga kaparian sa Balamban o Asturias nag-donation drive among ourselves. So, kami nagtampo-tampo mi aron makatabang mi sa matawag nato sa ato ang mga among mga katigilungsod nga nagkalisod. Nakahatag mig bugas, and then mga tubig, canned goods, nga among hatod sa mga sa Caritas sa Parokyas Balamban o Asturias. Nindot kaayo ang feeling nga coming from our pocket and then nakatabang ni sa among katigilungsod. Amo nang nahatod. Nindot kaayo ang feeling nga tungod sa amo ang gihimo naa sa diay ubang mga tao nga nagtan-aw na nadasig usab. Mauna ang usa sa among kauban na naa siya'y kaila. Ug ganyang kaila, mihatag usab og dako-dako nga amount. Mauna, next week, maghimo na sad mi sa among second wave sa among relief operations ngadto sa among lungsod, Balamban o Asturias. Then, nanghangyo sa mi sa mga pare ngadto sa Caritas nga sila nalay distribute kay sila naman ang nasayod gayon sa mga detalye. Next week is our second wave. And then, ang usasa na mo kakaubang pare nga tuwa magbase sa Amerika, nagtanaw sa mga posting, and then nakakita sa mga gipangpuson sa kalisod, nanawag na ako kaganina mingon na nag-fundraising po siya sa iyang parokya sa Amerika, maunang mohatag po siya og lain po nga dako-dako nga kwarta nga iya pod nga mapadangat ang tabang ngadto sa nagkalisod na biktima. Maunang doon na pod mi third wave of relief operation
sa nabiktima sa mong lungsod, sa mong mga katigilungsod. And then, we are planning for the fourth wave. Kung imong tanawon, kining gihimo namo primero nakadasig sa laing tao. Nakadasig sa laing tao sa pagtabang libuan ka mga tao ang natagaan o paglaom. Nga bisan sa kalisod, bisan sa sitwasyon, pero naagihapon ang grasya sa Dios. Bisan kami nga mga pare, wa sad mi magdahom nga naasay mga grasya nga moabot o gihimo kaming instrumento ang amo ang grupo nga Back 7 aron daghan sad ang matabangan na nagkalisod kay lagi na biktima usab sa lunop sa bagyo nga tino nga ato ang nasinati labi na diri sa Cebu. Mauni ang mga kasinatian nga nindot sad kaayo nga pinaagi ka nato, makahatag kita og kalipay paglaom sa ato mga kaigsuonan usab na matawag nato nagkalisod-lisod ug uban pa. At first, in the name of compassion, amo atong katigilungsod. So, nagtampo-tampo ming mga pari sa Balamban o Asturias. Ang amoa nga dili gyud namo makaya ang tanan sa pagtabang apain bahalag gamay basta makapakita lang usab kami na nakig-uban mi sa ilang kapaitan kalisod nga giatubang karon. Kay amoa ng lungsod. We want to journey with them. Maunang nagtampo-tampo mi. Voluntary. And then, nindot kaayo tan-awon nga kanaganing muhatag ka and then sa imong paghatag with the intention na makatabang ka, nindot. Unya, ang uban sad nga magtan-aw, madasig sab. Yan, mukuyog sad sa panaw diha sa pagtabang. Then, pagka ang resulta, libuan ka mga tao ang natabangan. So, nindot kaayo sa tanan. Mauna nga makaingon ta sa atong kaugalingon naagihapon ang grasya sa Dios. Karabang wa ka kaila pero muhatag with a big amount of money aron iya sad nga mapadala ang iya nga inabang sa mga biktima. Ikaw sad makaingon tungod sa imong gibuhat sa pagtabang maunang misalig sad sila nimo. Gisaligan ang amo ang grupo nga makatabang. Mauni ang ato ang ebanghelyo. Ang grasya sa Dios naa kanunay bisan taliwala sa mga trahedya. Naa kanunay bisan sa kalisod, dili mawa ang grasya sa Dios. Mauna nga ang ebanghelyo miingon, pabilin kamo. Ayaw kamo pagpakawala sa paglaom. And that's the last part of the gospel. So, atuan ning dalhon sa atuaw usab na pamalandong mga kaigsuonan. And then, uban usab sa pagdala nato niini, padayon kita sa pagtabang
sa ato mga kaigsuonan nga nagkinahanglan na ay grasya gikan sa Dios. Ang grasya gikan sa Dios makapalipay sa tao. Makahatag og satisfaction sa kada usa kanato. And that's the beauty of God's grace. So ato ning dalhon sa atong pamalandong o ani lang sa takutob, and then magkita na ta sa sunod nga Sabado, no? Sa alas 6 sa gabi sa ato ang FB account, Archdiocese of Cebu Catechetical Ministry. And then kini si Father Joseph Intig ang kanunay nga nag-uban kaninyo ini ato ang pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. And then sa dili pa nato tapuson, napiton ko kamo sa pagkuyog kanako sa pag-ampo sa mga kaigsuonan mga masakiton. Among lang ito nga mahan panalangin niya mga kaigsuonan nga mga masakiton. Ayuwa sila sa tanan nilang gibati o mga sakit nga ila kanong yatubang. Amo sa iampo ang nagatibang kanila nga naunta kanunay ang kadasi sa pag-alagad kanila. Kining tanan among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga kaigsuonan, ang Dios manalangin kaninyong tanan.